Magtiayong abrasado na palgang patay sa barangay Pakuan, Himalalod, Negros Oriental. Apan hangtod karon wa pay kita ang ulo ni Alfredo Abrasado kansang patayng lawas dili layo sa nahimutangan sa iyang asawa nga si Babylin Abrasado. Aduna na hinuoy person of interest ang kapulisan, apan wauna nila kini ibutyag. Suma ni Police Chief Master Sergeant Marvy Absin, investigador sa Manhuyod Police, nga mismo ang anak sa magtiayon ang nakasaksi sa panghitabo. Asoy sa bata nga ang usa sa 8 ka mga tawo nga namanhig, armado og taas nga kalibre sa armas ug nagpabuto pa. Matod sa mga pulis, padung muuli ang magtiayon gikan sa husay sa barangay human sila pasanginli nga mamarangay. Apan giklaro sa kapulisan nga dili ang gikaatubang sa magtiayon ang nagpaluyo sa krimen. Samtang suma ni Sergeant Ivan Sasota, Detachment Commander sa Uwakan Patrol Base, Delta Company sa 94th Infantry Battalion nga gawa sa pasangil nga mamarang. Nagkabangi usab sila sa ilang kabanay gumikan sa utlanan sa yuta. Gisusi pa usab kung aduna bay kalambigitan ang 8 grupo sa krimen kay ang bukirang lungsod sa Himalalod usa sa mga dapit nga gipugaran sa NPA.